Jeremias 48. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan bahin sa Moab. Pagkaalaot sa Nebo nga nagun-ob, nailog ug naulawan ang Kiryataim ug nalumpag ang lig-on nga kota niini. Nahanaw na ang kabantog sa Moab. Didto sa Hesbon naglaraw ang mga kaaway bato kaniya. Mingon sila, gun-ubon ta ang nasod sa Moab, ang lungsod sa Madmen, pahilumon ug ang mga kasundaluhan musulong niini. Naninggit ang mga lumulupyo sa Horonaim, kamatay ug kalaglagan. Nagun-ob na gayud ang Moab ug mabati ang hilak sa kabataan. Nagbako sila samtang nagtungas sa kabungturan sa luhit, kay nadungog man nila ang singgit sa kalaglagan sa ilang paglugsong paingon sa Horonaim. Miingon sila, dagan kamo, luwasa ang inyong kaugalingon, dagan sama sa ihalas nga asno sa kamingawan. Moab, kay misalig ka man sa imong mga kota ug bahandi, mailog ka usab. O gihagon ang inyong Diyos nga si Kamos, uban sa iyang mga prinsipe o kaparian. Walay lungsod nga dili gun-ubon, mahiagom usab sa kadaot ang walog ug ang patag. Ako, ang Ginoo, ang nag-ingon niini. Paghimog lubnganan alang sa Moab, kay hapit na kinilaglagon. Ang mga kalungsuran niini, mga gunob ug wala nay magpuyo. Tinunglo ang tawo nga dili mobuhat sa buluhaton sa Ginoo sa kinasingkasing gayud. Tinunglo usab siya nga dili mogamit sa iyang espada aron pagpatay. Nag-ingon ang Ginoo, sukad masukad walay nagsamok sa Moab, sama siya sa bino nga nakalugdang na. Wala siya balhin o sulanan o mabihag. Busa wala gayud maunsa ang iyang lami o kahumot. Nag-ingon ang Ginoo, apan moabot ra ang panahon nga may ipadala akong mga tawo nga maoy moipis sa Moab sama sa bino. Tion nila ang bino sa iyang mga tadyaw ug unya, pamuk-on kini. Kawang lamang ang pagsalig sa tagamuwag kang Kamos nga ilang Diyos. Ingon nga kawang usab ang pagsalig sa Israel kang Bethel. Unsaon man ninyo pag-ingon nga kamo mga bayani ug isog nga mga sundalo? Musulong na ang mulaglag sa Moab ug sa iyang mga syudad, aron pagpamatay sa iyang labing lig-on nga mga batan-on. Ako ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan maoy nagsulti niili. Dili madugay gun-ubon ang Moab, mukalit lang siyag kapukan. Pagsubo kamo alang sa maong nasod, kamong anaa magpuyo sa duol ug nasayod sa iyang kabantog. Ingnan ninyo, nabali na gayud ang gamhanan ug bantugang sitro. Kamong anaa magpuyo sa Dibon, kanaog sa halangdon ninyong lingkuranan ug pangyaka kamo sa yuta kay aniana ang mulaglag sa Moab ug gipangguba niya ang inyong mga kota. Kamong anaa magpuyo sa Aroer, tindog kamo diha sa kadalanan ug tan-awa ang mga miikyas ug pangutan-a sila unsay nahitabo. Mutubag sila, napuka na ang Moab, naulawan ang Moab, busa hilaki ninyo siya. Isangyaw sa daplin sa suba sa Arnon,
nga nalaglag na ang Moab. Gipahamtangan, nagsilot ang mga syudad sa kapatagan, ang Holon, ang Jasa, ang Mefaat, ang Dibon, ang Nebo, ang Bet Debla Taim, ang Kiri Taim, ang Bet Gamul, ang Bet Mion, ang Kiriot, ug ang Bozra. Gisulutan na ang tanang syudad sa Moab duol man ulayo. Napuka na ang gahom sa Moab. Ako ang Ginoo, mao ang nagsulti niini. Ang Ginoo miingon, paimna hangtod nga mahubog na ang Moab tungod sa iyang pagsupil kanako. Muligid siya sa iyang sinuka ug katawan siya sa katawhan. Moab, hinumdumi ang imong pagbiay-biay sa katawhan sa Israel. Gipakasama mo sila sa pundok sa mga kawatan nga nadakpan. Kamong anaa magpuyo sa Moab, biyain ninyo ang inyong mga lungsod o ngadto kamo puyo sa mga pangpang. Pagpakasama kamo sa matok mo nga adto magsalag sa daplim sa mga pangpang. Garbuso kaayo ang Moab. Nasayod ako sa hambugiro o sa pagkaandakan sa katawhan sa Moab o ang ilang paghuna-huna alang lamang sa ilang kaugalingon. Ako ang Ginoo nasayod sa ilang mapahitason. Walay pulos ang ilang mga pagpangandak ug dili mulungtad ang ilang mga buhat. Busa hilakan ko ang tibuok Moab ug ang tanang lumulupyo sa Kirheres. Mas hilakan ko ang mga lumulupyo sa Sibma kaysa mga lumulupyo sa Jazer. Syudad sa Sibma, sama ka sa paras nga ang mga sanga miabot sa tabok sa dagat nga patay o sa Jazer. Apan karon ang imong mga bunga sa ting-init o ang imong ubas nangadaot. Nahanaw na ang kalipay o kasadya gikan sa tabunok nga yuta sa Moab. Wala na'y nag-agas nga bino gikan sa mga pigsanan o wala na'y muhimog bino o musinggit sa kalipay. Mituaw ang mga lumulupyo sa Hesbon o sa Eleale o ang ilang pagtuaw madungog bisan pa sa Jehaz, sa Joar, sa Horonaim o sa Eglat Shelishiya. Bisan ang sapa sa Nemrem mihubas na. Pahunungon ko ang katawhan sa Moab sa ilang paghalad o sa pagsunog o insenso alang sa ilang mga Diyos-Diyos. Ako ang Ginoo, mao ang nagsulti niini. Nasubo ako pag-ayo alang sa Moab o sa mga lumilupyo sa Kirheres, sama sa usa ka tawo nga nagtugtog og huni sa paglubong pinaagi sa plauta, kay ang tanan nilang naangkon nga kabtangan nahanaw naman. Ang tanan nagpakiskis sa ilang ulo ug namarbas sa ilang bungot. Gisamara nila ang ilang kamot ug nagbisti silag sako. Sa atop sa kabalayan ug sa mga plasang publiko, walay laing madungog kundili ang mga pagminatay, kay gipusgay kuman ang Moab sama sa kadyaw nga wala na kinahanglana. Ako ang Ginoo, mao ang nagsulti niini. Napusgay na gayud ang Moab. Hilak kamo, naulawan pag-ayo ang Moab. Nagunob na kini o gihimo na kining kataw-anan sa tanang nasod nga naglibot niini. Miingon ang Ginoo kanako,
Ako ang Ginoo nagsaad nga may usa ka nasod nga sama sa usa ka agila nga musakdap sa Moab. Mailog ang kalungsuran ug ang mga kota niadtong adlaw. Malisang ang kasundaluhan sa Moab sama sa babaye nga nagbati. Magun-ob gayod ang Moab ug dili na magpabilin ingon nga nasod, kay misukol man kini kanako. Ang kalisang, ang mga gahong ug mga litag maoy naghulat sa katawhan sa Moab. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Kadtong moikya sa kalisang mahulog sa gahong o kadtong makagawas malit gihapon kay gitagalan ko naman kun kanus-a magun-ob ang Moab. Ang alaot nga mga kagyew buot modangop sa syudad sa Hesbon apan ang maong syudad nga giharian kanhi ni Hari Sihon nasunog. Nasunog ang mga utlanan ug ang mga tumoy sa bukid nga gipuy-an sa katawhan sa Moab nga gustog kagubot. Pagka makaluluoy sa katawhan sa Moab, sila nga nagsimba kang kamos, nalaglag na ang ilang mga anak gipamihag. Apan sa umaabot nga adlaw pauswagon ko pag-usab ang Moab. Mao kini ang hukom sa Ginoo bahin sa Moab.